Wala gyud matagam ang 31 anyos nga si alias May sa pagpamaligya og illegal nga droga. Kay bandang alas 9 kagabi, nadakpan ang suspect sa gihimong drug buy bust operation sa kapulisan sa Dagu City nga gipanguluhan ni Police Captain Diosdado Nunes II, PDEA ug kapulisan sa Davao del Sur Police Provincial Office. Mihilak ang suspect nga giila sa kapulisan sa Dagu City nga si Julie May Hisula Borromeo alias May, residente sa Sambas, Purok Talisay, Barangay Quiagot, Digos. Nakapalit ug nakakumpiska ang mga pulis ug upat ka mga sachets nga naay sulod sa gituohang shabu gikan kang May nga mobalor tanan sa 15,000 pesos. Agi ka na itin mo. Edgar nga. Sa report sa mga pulis, nadakpan ang suspect niadtong tuig 2017 ug nakagawa sa prisuhan niadtong tuig 2019 apan mibalik sa daotang bisyo. Nadakpan sab ang inahan niini ug kapuyo tungod gihapon sa illegal nga droga.